Nang apa ko kan George Johnson ni man. Wala ko sa na yung tao lang ito. Aber lo kaya? Enggak bilang yang brand normal kayak. 27. Nagila natin. Wala na mas ko din ito. 27. Tama ma lima. Ay, yung malakmal mo kung kon tao na naroon lang ana so may liyang tao. Ano ako malo ko kon. Tama et kan ko bisan ki. Masuk kita na. Mga kilon tanan yang kan. Kan at 27. Esteban sa kanagana uya sa ano? Siya na tanong kitukit ka na. So po kumayo sa na. So butumpay tangatang rapi lang. Jadi saran rap rapi tajo ko kilon. 32. Tuch. Man go wala. Man go ti. Ang natin yan. Tempe lang. Lang ah. Aka na mama mo, sa yang ko yang. Wa mo ka kwino pa ilan. Laga Dios to sa kana. Go that way. Tama. Para pa sila mama mo. Kung ka tabali yan ang kayo mo. May po kayo yan, diba? Sabi. Pero yawan nan kari lang. Kalau kala, ngangkut itu. Iya, ke. Kam. Cuma kawan. So Kau tu cakap mama. Pin pang sa Ya. pin pang. Nada lah. Kalau mau lalu Islam kan buat. John. This John. John. Mawa na ako jam. Okay. Kalau John. Yung kalau ko rin. Ya. Kalau mang. taso malalaw ko luka. Ito tayo. Nan. Upama pa so Petranich. Yay. Kol tacho ko intang. Nan kaksira tato ay ko luka makupurtato Milan. Upama. Tagak pil pa kita kay lusuk tala mapurtala. Wow, wala isa. Ya. First time ba ang pinti sa abot yawan? Traffic la. Hai. Ya kak. Ada kemakan kang. Iya. Iya. Iya, habis sentramal. So yeah, ma'am. Ya sentramal. Kabela kumakan mga cola. Ay, Abo mga 200 euro bile ko siya mga sawat. Pwede ko ka kuhain ko money. ay. Unused card. Oh ya? Bali. Mapalugtanan ka, karon lang. Wala sa kanila naman din. Sandwich, rich. Situ. Sa layo ko. Kana naman situ, bibir ko yung peiti mo. Nakalayo. Apa dapat? Uti yung challenge. Ha? Uti, wah, hirata tao doon lang. Marantaw na nan nakangalayo. Bibiro uti. Saka ako. Tawagay sa isa bang change.
Kapan tahu jadi bola mak kapan kita dia. Maban tu tu yang swasta masapat. Aku tampil United siya. Aku United Chorro. Nació a Gaita que el Pequita de Juan Paulan. Sama dah kapan transit. Sasaran dia. Kako. Chicago. Ang orang mana dia. Magan sih tu laksa ba. Yawasa. Chicago. Tadi bau lebih sama baban saya mah. Pwede na. Rabi darana ja rabi tisep ja. Ni sa uche ke rar dai ba wo di ale. Tagarano. Sidi sambe. Gaiti. Iyo. Ako siya. September. September. Sulu mobil. May nung bit pa yung ang kapawaya ko. Bisa ko we ako ya kasi. Pipircho ko lang may nawawala water tank. Kasi, Agan tao di. ang taon din. Nag-drop kaliet. Tayo lang anak niya. Bakit din siya? Ano mo yung naisak sigo, bigap ka pa siya ng time yun. Away sa silo. Hmm. Masuk pa niya sa ginagis. Chicago ka. Ang orang kita bilang dia muda. Ini orang orang. Laka pa ni so ba kiyong muriyo? Kailangan sudah masuk, nak makan kuala. Silo ada naik, coba. Mo sang kiyong mo pa man serat tawi. Babor tawi. Wah, jangan wada. Mak, Tingnan ko, masasa ka na nga. Na! Kasi na! Sama na! Sama na! O, nasa yung excellent. Ikaw, Pantan TV. Bawa yang bawa. Ay! Ya. Kasi dia saya dah mau. Dia hilang dia kali. Tuh, mau jadi bird. Okay, group photo. Mana kan? Dami! Foto. Group photo. Wow.